Hai. Ano ba siya subit? Ha? Ano ba siya subit? Siya ba siya di okay? Ano ba siya? Ano? Ano ba siya man siya? Tignan ko si. Ano ba siya to gumit mga ano ba siya to gumit? Boy ba? Boy ko masang mo ano? Yang. Free. Yang. Yang. Ano yan? Dari rumah kok. Apa kelet sama. Sama. Bangun deh. Oh, bang. Murray. Ayo peso. Ada clue. Biar no. Oh iya. Biar lai seru mah biar. Ayo nih. Ayo. Menurut Yora. Raksi Priora. Lanjut. Raksi Priora. Ayo.
Ayo lo. Ayo. Udah pergi orang. Wan. Aku play.